Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 10:13 sa kagabion. O mag-upload ta karon sa part 2 sa may buntag pakahang moabot. Nya magbasa ko sa inyong comment mga ka-listeners no para diretso na ta no. Ang una mga ka-listeners si Juan with Charis. Salamat sa pag-upload dyan. Kumusta? Always ko naminaw pero usahay lang ko makakomment. Watching from United Kingdom. So shout out nimo with Charis no diya sa United Kingdom. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw no. Nya si Panerio Marjorie. Salamat aning bagong drama idol. Ayo pud unta ma-upload ang drama na Dag-om sa duha ka langit idol. With emoji ug heart no. Nag-smile. Salamat Panerio Marjorie. Nya di pa ka kuan na ning imong request no kay daghan pa tag trabahong drama. Di lang ta mo saad kay basig kuan mapakyas no pero basin kay namo ko yung mga ubang episode ani basin. Ngayon ako basin kay di pa man ta ka sure no. Pero basin pohon. Salamat sa imong pagpaminaw. Nya si ah Lilil Lilil Lili Lilian Lili Lilian. Salamat sa bagong drama idol. Sa wakas makapaminaw na ko ani nga drama. Nalingaw ko sa pagpaminaw sa imong mga drama habang nang limpyo ni akong Saudi Arabia Riyadh with heart. Salamat Lili Lilian diha sa Saudi Arabia Riyadh. Salamat sa imong pagpaminaw samtang nang limpyo. Nya si Chichina Aquino, salamat sa pag-upload. Way sa payano Chichina Aquino. Salamat po sa imong makanunayong pagsunod o paminaw no. Nya si Gisa Anura. First, salamat sa sumpay sir. Ikaw si Gisa yung nag-una rin comment no. First, salamat sa sumpay sir. Salamat sa sumpay sir dyan. Among stress free jud ning mga drama. With emoji nga naka-smile no. Ilabi na sa amo nga mga OFWs. Ako bitaw to be honest sa sobra ka excited maminaw sa sumpay. Skip din nako ang ads ug forward pud nako pero maminaw kong balik. Masagdan na lang nako hangtod mahuman samtang nagtrabaho. Maminaw jud aron updated permi. Emoji nga ka-smile no. Di amping kang tanan, God bless us all with upat ka heart. Salamat Gisa Anura no. Makasabot ra pud ko ang inyong escape no. Kay labi na excited sa pagpaminaw no. Okay ra na no. Sa matungnan lang ads mga ka-listeners. Di lang po kung mamugos ninyo no og kung sa ka-excited ba inyong ma-escape. At least na pipila nga ma-play lang no kana mga bugbo. Salamat kay Gisa Anura no sa imong kanunay pagpaminaw og pagsunod no. Nya si Chichina Aquino. Tan-aw ko sa imong vlog loads. Salamat kay Chichina Aquino no. Namutan-aw ka sa akong vlog bisag ang uban ani gipulaan na kay kuan maura ang view sa likod. Wa ta ka suroy-suroy. Sige ra magpundog balay kay mag-edit ba. Mag-arrange no. Ano wa ko ka suroy-suroy mag-background kung mga lahi na pud nga lugar ba. Nya salamat sa China ko no sa imong pag tan-aw sa akong vlog. Si Amorlina Alcala. Unsa man na sir oy sige lamang balik-balik og pangutana. Mamati na lagi sa vlog ba ang pinda sir. Sa kuan no sa sige pangutana bahin sa Happy Dakidak no. So salamat sa kuan no Amorlina Alcala no. Tama gyud bitaw na siguan di mo tan-aw sa vlog ni uban sige rag pangutana. Asa ra ang Happy Dakidak jadi mo tan-aw sa vlog. Pag sige kog tubag useless gihapon no. Unya sila Sido, thank you with heart no. Salamat Lasido. Nya si Annalyn Samson 5 ka heart.
Good morning idol, salamat sa sumpay idol. Amping always idol, God bless you always nimo. Salamat pug analin Samson ug ikaw sad no amping karon sa kung asa makakaroon no sa imong trabaho. No? Unya si Saisi Morales upat ka heart og emoji ug nay tulo ka pakpak. Thank you. Salamat Saisi Morales no. Ugway sa payan. Unya si Ma'am Grace Blanca Flor. Salamat sir. Guantad ko dili maminaw sa uban uploader sir aning limbo. Amping permis sir. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor no. Nabisag awahita pero diri yung ka nagsunod og paminaw. Salamat kayo. Si Jocelyn Infante. Lord, salamat. Duha ka heart no. Nahirapan sa kalisod magtagalog. Ug tulo ka emoji nga kakatawa nga paningot nahirapan gid. Paningot gud. Una nga magbisaya na lang gid no dita mahirapan sa kalisod ani. Salamat Jocelyn Infante no sa imong comment. Si Angie Di Binagracia, thanks sa upload loads with tulo ka heart. Isa pa yan. Angie Di Binagracia no, salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Niya si Animation, salamat sa upload sir. With tulo ka heart. Salamat po Animation no. Na si Annalyn Samson, maunay tigpaminaw nga dili kabalo maminaw or vlog. Kung wala naka-subscribe idol, may muot man ko ang nangitag 59. Maulagay dito man siya nagbasigod sa laing uploader. Unya sa ako maningil no. Nagtuot tingali to siya nga ako ra gyapon admin ba. Dito siya gasunod og paminaw sa ako maningil. Murag lahi na sad no. Unya si Badiday. Ihe naana pud ang sumpay. Salamat Lods. O isa pa yan no Badiday. Yes. Sa muka ng sige pangutana sa pidak-idak dili man gubulanta og vlog. Ayaw na nabasaha ang ilaha idols. Sumo kay paminawon. Dili gid ko paminaw sa lain idol. Kaulat gud ko sa imuha mga drama. Amping kanunay og God bless idol. Salamat kayo Badiday no. Sa ako agi mong kamaminaw bisag awahin na no sa limbo. Salamat kayo. User letter L ang profile daghang salamat kayo sir idol. Salamat jud in tawon ito lokal. Salamat no ya. Letter A ra may kabutang ni sa profile no user. Salamat no sa imuhang kami pagpaminaw. Jenny Oliverio, salamat po ito lokal. Isa pa yan Jenny Oliverio. Si Ma'am Isim. Wow di ana di ay ang partin. Salamat kayo idol amping food permi idol. God bless us all. With 5 ka heart. Salamat kayo Ma'am Isim no. Sa imong kanunay gid nga pagpaminaw no. Sa imong pagsuporta daghang salamat Ma'am Isim. Si Rico Rini Gadularuya. Salamat sa partin sa limbo sir Jan. With 2 ka heart. Usa pa yan. Rico Rini Gadularuya no. Si Birds Big Sub sa wakas Tagalodi with emoji nga kakatawa og heart. Tagkuan man gud nga ato at tag 1 week ba kay tag dito ka episode man atong sumpayon para mo taas ba. Unang sa semana gyud inyong paabot no. Sinsa kay Birds Big Sub no nga magpaabot kag usang semana. Salamat kay sa imong kanunay pagpaminaw. Anya si Miko. Daghang salamat sir agoy nagkanindot na gyud. Maghulat ming tanan sa sunod sa laing sumpay sir. Salamat Miko sa imong paghulat no. Sa imong pagpaminaw, salamat kayo. Si Dia Moriles. Thank you sa party na idol. Sa pa yan Dia Moriles no. Nya Cyril Biringil. Salamat sa sumpay idol. Pa-shout out ko sa Biringil family na taga Macrohon, Southern Leyte. So shout out sa Biringil family no diya sa Macrohon, Southern Leyte. I-shout out mo ni Real Biringil no. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Si Ivan salamat boss dyan sa party na. Isa pa yung Ivan no. Nya si Eric Gubalanyang mayong buntag idol. Lami bitaw paminawon ang mga drama nimo. Okay, salamat kayo no.
Maayong buntag idol lami jud paminawon drama Bisaya. Mao gyud. Inyo ta kay makasabot kita kay Bisaya man ta no. Salamat kayo. Eric Gubalan niya no sa imong pagpaminaw. Og si Bugay TV. Salamat Lods. Done watching. Now dili dugay next episode Lods. Isang semana gid mo paabot ani ba kay patas-on pa man nato no. Si Bugay TV. Pero salamat kayo no, sa imong pagpaminaw no sa pagpaabot. Emoji nga gipaningot nga katawa og tulo ka heart. Salamat si Bugay TV. Si Carmila Binaraw, tulo ka heart, more upload Lods, God bless. Salamat sa imong pagpaminaw Carmila Binaraw no. Mag-upload kamot ang maka-upload gusap sa mahimo no. Si Jean Ruiz, niya na pud ang ni akong paborito. Salamat idol, excited. Isa pa yan Jean Ruiz, og salamat pud sa imong pagpaminaw. Si Carmila Binaraw Lods, matsalam sa pag-upload sa bagong drama na may buntag pa kaha. Hope na tapusin na nimo Lods kay napingis ko ato na drama with tulo ka. Ani kamutan gyud nato nga matapos yun yung drama no. Kini may buntag ba kang moabot. Nakaron parto na ta. Salamat Carmila Binaraw no. Unya si Jen Ruiz kanang ga-comment og 59 dollars kay natalang na siya. Mao lagi no. Salamat Jen Ruiz no. Unya si Angelica Birami, salamat kayo idol sa pag-upload na kanindot maraba ning drama ha. Emoji nga naka-smile nga nay heart na duha ka buong emoji. Salamat Angelica Birami. Si Puan Prince napod jud uban mga bisan subscriber kadi na maminaw sa intro vlog kay siguro laayan maminaw. So na pud sama namo nga maminaw gyud sa intro. Mao gyud. Di man magkapareha no. So salamat kay Puan Prince no. Nya si Noel Urbano medyo naipit jud ko ba. Karon lang naka-comment idol. Salamat idol sa pag-upload na minaw ko sa drama bisag nag-drive og motor aron dili magduka sa biyahe. Isa pa yan Noel Urbano no. Salamat kayo sa imong pagpaminaw samtang nag-drive og motor no og amping no. Ayo jud duka no samtang gabiyahe no. Paminaw lang gid sa drama para kuan gid alerto kanunay no. Amping kanunay sa pag-drive no Noel Urbano. Salamat kayo gid sa imong pagpaminaw. Daghang salamat idol bisag ulan minaw gihapon ko sa drama nag-headset lang. Bitulok heart no. Bisag baha ang giagian minaw gihapon. Salamat kayo. Idol basin na kay drama na si Ramini ang batang bronze. Sinsa kay Noel Urbano no kay wala kita ning Ramini kay dugay naman gud niya wa pay puso sa una cellphone wa pay live streaming wa kita ka kuwang kopya. Pasensya kayo Noel Urbano no. Na si Amor Mio Karin thanks with the local heart no. Salamat kayo no sa imong paminaw Amor Mio Karin. Unya si Silso Kulanag, sir taga paminaw ako sa imo channel, pa shout out naman diha sa next video. Shout out nimo no. Silso Kulanag. Salamat kayo sa imong pagpaminaw no sa atong mga drama nga gi-upload. Shout out nimo Silso Kulanag. Unya si Amor Mio Karin upat ka heart no. Si Puan Prince karon pa jud kay kayo nagpaminaw Lord. Salamat sa pag-shout out. Way sa pa yan Puan Prince no. Salamat pud sa kanunay pagsunod og paminaw sa mga drama no. Si Amor Mio Karin upat ka emoji nga nag-wow no. Si Jima Gaps Vlog no. Jima Gaps Vlog. Pa-shout out ko Dol from Mikawayan, Bulacan. Permi kong gapaminaw sa mga drama. No, sani? Pa-shout out ko Dol from Mikawayan, Bulacan. Permi ko gapaminaw sa mga drama. No tanan. Writer sa DWHP nga nindot ilang drama no. Pero idol yun nako nga writer si Sir Fermin Colyantes Gomez. Mga aksyon iyang drama. Unta idol imong ma-upload ang drama nga No Limit ang Ere. Salamat Dol, God bless nato tanan.
with tulo ka heart. Salamat kayo G Magaps Vlog no og basin po no malugaran na to ning no limit ang iri nga imong request no. Di pa na kumusaad og kanus ano. Umanon sa nako ning akong mga nasugdan nga drama no. Pero basin pohon malugaran ako ning imong request nga no limit ang iri. Wala pa man ako ma-edit po no. Pero di ko musaad yun pero panikamutan pohon. Kumahuman ako ning mga drama nga akong gi-upload karon no. Og tinihitaman mga ka-listeners sa pagbasa kay moro to inyong comment no. Paminawan niyo ang part 2 sa may buntag pakahang moabot. Og karon, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. May buntag pakahang moabot. Unsa? Nga naman bro, Mo na'y labing nindot nga isina. Kay mo paso ka na. Unya mo ingon kang way lami. Nga naman, Nico. ambot ka sa mga anak. Kung okay ba para nila nga way usa sa ilang amahan o inahan nga mutambong sa ilang pagpaso. Pero ako, dam ko kuran ana. Kung mahimo palang gani, mas gusto na ako nga naang tanan membro sa akong pamilya. Kay ikalipay ko na. Garbo ko na. Kay ilang kong isuportaan. Pero, wag yun na mahitabo sa dihang mi-graduate ko sa elementary. Layo tingali kaayo ang inyong eskwelahan. Walking distance naman. Kada ko maglakaw ko pa ingon sa eskwelahan. Doon ay nahita po. Emergency Pulo nga. sila hubog. Ha? Nagkapares manggod. O ginikanan pulos pala hubog. Naangin ang kalipay sa inom. O dili kay ang paglantaw sa ugma sila mga anak. Ang ako mga maguwang, ang kinatas ang grado nga naabot. Grade 2 o grade 3. Mawala na. Nga nung naingon man anak Nico. Gawa pa ay bayad ang eskwelahan sa gobyerno. Unta. Pero saan Manila sa pagtungtong bisang kutob lang unta sa grade 6. Gabtik man kayo nga akong inahan nga muguyod nila ngadto sa kailang nakinahanglan og katabang. Ipanghagad man. Sa pagkatinuod lang. Miabot ko ni idara. Wa ko magdako uban sa akong 5 ka mga igsuon. Nga nukod. Ni anang uban sa siyudad Narbaho. Isip katabang ra. Silang 5. Makita mi dito sa amo kung makalugar sila sa pagpauli. Kaya hatagan o higayon sa ilang mga amo. Sukad, sa mga espesyal ng okasyon, di yun may makapundok tanan. Mao pa? Ang nakapait, manarbaho sila, pero dili makapahimuho sa ilang hinaguan sa tanang higayon. Kaya unahan man sila kuha og sa ilang sweldo sa among inahan. Nauy. Iyon anak kabisirable ang among kinabuhi ana. Sitwasyon ng makapasurok sa dugo. Makapadismaya. Nga kung huya nga kasing-kasing, sigurado kayong kawadaan kag paglaom. Sakit kaayo kung maminaw ka nang magpakungaw sa ilang mga pagmahay ang akong mga maguwang. Kanang maingon sila, nga paita, manrabaho man ng tata para makakwarta, aron makapalita sa atong gikinahanglan, pero wa may ayo. Kita may mubuhi sa atong pamilya. Kaya ang atong amahan ug inahan, way laing gibuhat. Kung dili ang paglaroy-laroy, manong ug inom, way laing gilantaw. Kung dili ang kagulingon nilang interes, kaysa utubangon nilang ilang obligasyon. Maong, akong tag-anon. Maura gihapon, way usan nila makatambong sa akong graduation. Pero bahala na lang. Okay na lang. Ang importante yung makapadayon kong eskwela. Aron makahuman niya ako, tabangan ko sa Ginoo. O, mahimutang og tarong, ako yung mubawi sa sayop sa akong mga ginikanan. Ako yung paeskwelahon og paninghuaon ako nga makahuman sa college, ang duha na ako kamanghod. Akong bawiun ang pagkuwang sa akong amahan ug inahan.
Daot sa nakaida. Mahuma na ka ng imong panahiron. Sagdi lang sa ko kaniyot ha, pwede ba? Sagdi ko, gibigaw kong niko. Ganon di man kuno kami ngahon. Nga pagbangon palang gani nimo, gani ng kadlaon, kaya kay tiwason og tahi, kay kuhaon na karon, mi diretso ka mahinul, abli na ng recorder, aron lang maminaw sa mga kantang Marcos Season, nga paborito si Migsoon. Gipangitan ako mga lihok din ko. Matag-buntag sa'yo sa pagbangon. Di ako makita nga nagatumag sa ako tayo unod. Magdali-dali tao sa pagkuta o kape para na ako. Kunya hindi ka human. Magtak-ang niya dilungagan. Kunya, mintas magpaabot kumubukal. Magdali-dali yung lilis mga sudanan sa tubig. Aron inspeksyonon kung may sod pa ba. Kaya kunwa gani. Dali-dalian sa nung aron kapunduhan kay nagdikay ng mayoyawan. Ay, Luya sa kong manghod ay. Karon nga na siya dinis ato. Ako nang nabatngunan kung unsa di ay ka. Way ayo ko nga pagamaguang. Kay bisan pas kinasing-kasing niya pagserbisyo na to dinhi. Ako rang gibaliwa. Kung di mo siyang pasakitan. Imong labayog nga pati sulti. Insultohon, boy-boyon, palayason. Huwag ko makapanalipod niya. time para good. Huwag kayo tagbuot dito. Oh, Siya Uy! ko'y nagago din dis pag-atiman nato itong kinaikong gadin magsaka. Mapay na yung magbagawas imong makasama. Tempa! Murag aksyon ng mga kagmahay na ako. Gipahungaw na na ko ang tinuod. Tungkol kinaluoy ko sa kumangod. Naluoy ko sa kuigsoon. Ay, Wa kay klase daw, Jilo. naapa uy. Yeah. Anong naglikod-lingkod pa man kanili sa laon? Layo-layo pa mang oras. Magtungan na lang ming Nico. Ayaw na. Una na lang. Kung niya mo drop ni ko to sa inyong eskwelahan. Ako lang huwaton kay okay raman god. Dungan ba mig oras? Ayaw na lagi. Amdig mo sulog kang una sa library. Niya magtuon, Ay kumpiyansa. Sige na. Pag-ilis na. Nico! Kung lagi na gibuhat yung pero maligo na. Ako na nito, sir. Gamay naman lang ni. Basta din si Juicy nga may mutiwas na. Sige na, liyog na. Kaya tingaling maliit ka pa. Natugin na si Juicy nga pulihan ka. Oo, sir. Naghuwat na din si Jilo na ako, sir? O, tuwa na si Angelo. Puray mo draft mo. Ha? Hey! Nag-solo flight raman lagi ka? Hain man dahil si Nico. Mo'y akong gihuwat. Makikuyog man ako pero ipaun na masug kong daddy oy. Kay share ko na yung modrap ni Nico. O niya, ani pakas kawas? Tana, manood na lang ta. Standby lang ta sa campus. Thank you, sir. Ayaw sa. May isugo ka, sir? Wa. Imo na. Ayaw sulti si Angelo, ha? Ha? Dako ay ni sir, eh. Iguman na kung gusto ka. Sige na. Tingaling maliit ka na. Ay, may nalanggani kay nakatumong si Nico amigo nga kamaong utabang. Murag kwarta tingali ang ginikanan atong Angelo kay ilagong gisagop si Nico. Kwartahan man o dili, kay ilang gisagop si Nico, magpasalamat ko. Ay, grabe sa kaya ka Nakalitan yung ko sa imong sinultihan. Murag yung kag nag-abog og manok kami doon sa mga abuhan.
Pagkadali, gini mo na kapalayas Uy, ko. taka, wa manggod. Saan sa isa ka? Wa man to, wa man to na ko klaro ha, uy. Igo naman kong miingon. Nga kun, wa na mo'y gustong mamuyo din, eh. Paglayas mo! Mali mag-ingon. Pasidan ramang tao to, Oy, uy. di na ko mo sumpay kay di gyud ta magdaog. Karon niya ako pangutana. Unsa naman ni hitabo nga wa naman dinis ato sa Nico? Wa na kay hunong og gahot. Kay ikaw may nag-om sa trabaho. Dahil imong mga anak, di pa man mo masugo kay kuwang pamanas kabuot. Gan unta nga nasa mga hustog edad, hustos kabuot nga nangabot dinhi, way paki. Igo ramang maminaw sa mong yaw-yaw, di man manglihok. Magpahari-haray Ay, naman. gusto na da. Gusto na. Ay, aksyon na kagkalain na. Iwasan na trabaho ni mo diya. Hala, uy. Ngano ka, uy? Kailakon lagi ko. Di mo hila ka. Wa ang giyay, nagpugong ni mo diha. Murag yung kubuan. Pag sure di, uy. Tapad na ba ta? O saman, iatod ka na mo sa mental hospital? Ha? Madapa man tingali na. Ay, ay. Usban? Usban? Tandoon? Mura na yung kagwasa. Nga naman. Hapit na ta pagpuwag-puwag. Pero ikaw diha, murag wa raman. Hapit na ba yung closing? Unya, tungod kay hapit na, unsa man, o sa may gusto ni mong akong buhaton, mudangoy-ngoy ko. Di ba angay ratang malipay? Oh, yes. Gusto man ka. Pero sakit, uy, kung magbuwag-puwag na ta. Ah! Kamingaw. Di ka gustong mingaon. Mao cute. In other words, gusto ka nga matibuok lang yapon ang grupo. Oh, Malik na kinder ba? pahong. Ay. Na, lolo, uy, hinay ha, alam mo ita ha. Bayag mga, nang iyang ba. Tanawar ni siya. Iya kong gibadlong sa kong pagkatawa kay siya di mo puli. Ay, Angelo. Nalagi, wa malipay nga naminaw na to. Wala, maugid sa... Hello? Naitaw diha? Bitaw sa? Kamingo na ka na to kung dili ta makita sa? Kamo ni Angelo, dili maputol inyong panagkita. Kay naaraman ka sa ilo. Asa masaday ka? Ay kung ina nga, mubiya ka sa Cebu. Aron, adto sa nainapit mo yung eskwela. Aw hinuon, may wapay makabuot nimo. Pwede naman god gihapong magkita ay. Kung tugutan lang minimong mamisitas inyo. Unya, chat-chat para pagsabot nga magbanding. Di ba? Problema ba na? May tama ka dyan. Pero ang pangutana, kun mahinumdum pa ka mo na ko, kun makauyab na mong duha. Ngano? Ikaw, di nasabi ka mahinumdum na mo kung makauyab na sad ka. Maglikay na bisa sa paglingi. At kulato sa masugata sa daan, labi ng siloso ang uyab na Aw, di ta mo sugot nga lain ang makauyab ini niya. Ug unsa may buti mong ipasabot? Tatay ta ka aron ikaw mo ay magbuot? Dili ko tatay. Ako'y manguyab. Padukol ka? Ay sa, dagri ak. Wa pa gani ko makahumag O sulti. sige. Sige tiwasa. Pagpili namong duha ni Nico. uy, Oh, Anong adto pa uroy kaslain ha? Nga niam ning andam og tagana. Usa pa. Tanawa lang. Faces of 2021. Pulos mga pugi, di ba? Di gid mi ikauaw kay puryabuyag lang. Ikasuroy gitaw mig kulon ning mga naong nga. manaka? Wapa. Kay di man pwede nga manguyab kag duha kay kuyaw magmagbuno. Kinahanglan mamili ra gyud kag usa. Ah, pick ta bro. Aw, bagay lang. Hoy, pra. Uy, buyag. Day. Wa gyud taong ko mag-apil-apila ng bawal nga gamot. Aron tawgon ko nimo pra day. Bisan pag ipa-drug test pa minimo, karon dayon. Ikaw ang mawawan kay limpyo kay ning akong lawas. O sige na bro, saman, bagay ta. Uy, hilop. Uy, amaw. Ganong imo man yung hagdon og sumbagay si Nico.
Tungod kay ang angay nimong pilion, kanang makamaong mangamot. Aron andam nga manalipod nimo sa panahon nga na ay magsingabot nga kagubot. Di na kinahanglan bro. Unsay di na kinahanglan? Nga imo papapilion si Hana. Andam kong magparaya. Nga sa binisaya pa. Ihatag na ako na imong higayon. Di na nato nawayon. Hoy, hoy, hoy. Hoy, mga ukok. Muragin mo correct sa. Puot-puot sa duroy mong istorya, ana da. Unsa na ngayo ko sa inyong mga huna-huna? Wa, kami ang mihatag ug mayong una-huna aron di ka masaag. Uy, dagway ni mo. Ikaw ra ba ginagpasiugda? Hilasa ko ni mong ipanghagad ang imong kaugalingon. Correction, my dear. Dili kay ako rin kaugalingon akong gipanghagad. Oy, sinungaling ka, ha? Sinungaling ka. Buot-buot sa kagistorya da. Kaklaro ang nga akong gingon nga, imo ming pilian si Nico. Nganong kamo bang gyud ha? Nganong kamo gyud? Ha? May pagbati di ay ko ninyo. As a friend, yes. Ina kong kaplastikan lang dayon ng paklos-klos ni mo namo ni Nico, be. Kay karon dayon, biyaan ka na mo. Gago gyud ni ay. Ang man taon inday kung mo'y among panguyaman, ang dili na mo kaila. Ang dili na mo amiga. Aron balang masagpaan na sad ko sa laing mga kamot. Happy talagi ko sa puta ay. Oo, Bel na. Na-save by the bell kang kanahana ka ha? Ay, Pero wa pa ta mahuman. Nakasabot ka? Ay! Unsa man na dong? Wag yung ko'y kwarta. Unya? Misamot ako'y kalabat nga akong buho kay kaganina ra nagugan nga akong tutunlan. Kaya wag yung ko makayup-yup bisag usa na lang kabuk sigarilyo. Bogas! Bisag lumboy Bugas! na lang unta. Hoy! Bugas! Ay, huna-hunaa o gaya ng sigarilyo. Tanawar ko na imong lawas, oh. Kabugkag ko na ka. Nasigi ni mong panigarilyo. Nalimot ta kasi tabos may aging tuig tungod sa iyong pagabuso anay mo lawas. Nadaot imong baga. Unya, gimingaw kag na. Gimingaw kag ligi ng ospital, ha? War ba gitay kwarta? Ida, gikapoy ko. O, Naglabad nagkapoy ka. ng uko. O, di pa huway! Naghapdos ng tiyan ko. Suka na be, ano mga unta? Unsa may sukaron? Ha? Nga may linungag? Nakagibilin? Imo mga pagumangko ng lakaw ganina nga wag gyud makabilin bisag para usa na lang ta ka kilong bugas. Ilang papel ining baya mo saka ka na ora. Murag yung mga harigray na. Way pagpakabala ko nang ilang gisaka do na may ikadalit ka pagkaon para nila. Nagsugod na lagi kag kwinta. Berto. Wa tay mahimo ron. Mao nakahisgot ko sa okasyon. Aw sa sitwasyon. Ha? Sudano man gud na sila mao. Malakaw ko balik. Unsa? Ngita ko bugas. asa mo ta magtiwas atong istorya? Ay, ayaw kog lang na. Mupauli na ko. Kaya na-stress ko ni mo kaniha. Ugma do ha. Do. Ugma. Ha? Maghusay ta. Ha? Nico! Uy, bayaw ni mo bro. Una na ko ninyo. Ihatod bro. May pa. Aron, pasumpayan tong sugilanon ganiha. Tana, darling. Shee! Hoy, nagsungog ka. Tana bitaw, day. Behave ha, Tana. behave. Kay na. Pabadlong niya. Kay paka gigusab ng naong mo. Bahalag na atas karsada. Diyan sa mo ha. Arayon saan ako sa Numberto. Ay, Usay problema man mayo kay nakatiming yung ko nga migawas ka dong. Ha? Nanggawas mo. Kini naa kay kwarta diha. Basin bag naa ka diha. Ay, kanay salbaran taon mi kay way bugas sa bahay. Ha? Wa ko makasiidong. Kay wa magpakita nga mong amo. Kay doon ako gi pakikitaan nga kliyente. Basig na kay gamay diha. Baigo nga ikapalit bisag usa lang ka kilong bugas. Ang imo na mong pagkumangkon. Wa palagi mga bot. Murag adto to pauli da norte kay gimbita to sa mong kaliwat nga tuwa magpuyo dito. Kamera ron mo'y mga on. Kung makalungag magani, wa pa man ko'y
nanguha sa ubang gipatay ni manang nimo in town, oy. Oh, nga. Siguro as pagpalit og daghang bugas ha. Hapit lang sa gamay dilata para bangil-bangil sa kung wa may sudan. Sige, ang bibi. Alis ako. Uy, wow! Huwag gani magpasalamat. Gilab di baya dahil ang kwarta sa kanahang dako. Di palang kumakamo maluoy ay. Bahala na tag dili makakaon. Pero dili ko musugot. Maamong sagutom ang akong maguwang ug akong mga pagkumangkon. Thank you sa paghatod. Dili ko nimo pa dayon nun. Mag-unsa man ka dire? Hala no. Bitaw. Thank you, friend. Pauli nagdiretso sa inyo. Kay kinahanglan pa tang magtuon kanay assignment. Sige na, lakaw na. Mura magnag-abog og iro. Kawagi po angod. Lakaw na! Chu! Ana lang. Si ano? Walay kiss. Piskat! Huwat ako diha ha? Kay kuhaon ko tong pinuti, be! Bye-bye! Bye-bye! Uy! Hindi ka, ana, uy! Gipalit. Ang maggikawat. Ang gusto na kong mahibawaan kung diin ka gipalit. Ay sos, matatana pa man kataon eh. Ang importante, nga dili ta maggutman ron. Sige na yun. Pagtakang og lungagaldan. Aron, mga na yun ta. Tarawa. Tapay pipila ka mga dilatang sardinas. Nga ako gipalit. Lutuan ang usahan niya sa buwa. Ha? Unya, butangian ng kuan. Ha? Miki o Gripulyo. Para lami ka noon. Wala sa ikamay buwad nga akong gipalit. Pagsubasad ana. Hoy, Para pamarat-parat ba? paminaw! Tama Ano ba? di ba kagpusulting di ka mukhang kwarta? Usa magay nga nung labdon pa man ang uni mo anang pangutanaha ba? Yan ang butanga. Nga nung di ka naman lang magpasalamat kay wa ko pasagdes Ginoo. Ha? Nakakita yung kwarta. Pero mo pa'y paghuman na kong panahi. Dili na ko bason akong kamot. Mang ikaw lang ko na paghikay diha. Usa na ni? Akong sugot. Ay, sus! Ay, nalang ko nung reklamo, be? Yay! Karong taon-taon, malingaw rami taon niya ka. Ha? Mas daghan ko nang imong gipalit nga bino kaysa bugas o dilata. Hasa pa sigarilyo. Kanus ka man intaan muhunong og dao ba di mong baga, Birto? Onya nagsungsungan o gapas ning ilong ko. Nico! Sir. Ipalihaw ko na kong kuha sa paborito na kong bino, be. Nga pagdaog duha ka baso, ha? Yes, sir. Sir. May gikinahanglan ka? Sulti kay ato na yung paliton. Sir ay. Kuan, doon ako isulti ba? O gani, kung sa ba na, isulti na na. Idiga na. Nakasadyo ko, sir. Pasaylo at ahon ko. Ha? Gano? Usa ba yung gibuhat? Huwag ka masuot sa mong klase. Ituduan kang pinugoy ni Angelo. Sir ay. Ang nagtarong mo daw si Angelo og eskwela, sir. Parehas maming duha, sir. So, litsuwa ko. Usap na giingunin mong sa mong himo. Ingon ini, sir. Mau ba? Naluoy ko naguna-una nga dili sila makakaon, sir. Maong akong gihilabtan ang kwarta nga imong gihatag. Akong gipapalit sa akong bayaw og bugas sa sudan. That's my boy. Sir, Ipadayon ang imong kabutan. Kasi ako nang giingunin mo, di kagyud magbahay na ako. Ugma, mag-istorya tag-usap. Okay? Sige na. Kung ato kong isugo ni mo,
Ug wala nang imong kabalaka. Kaya ako masuko nimo. Ug misamot pa noon na akong pagdahig sa imong pagkatao. Pugo! Pugo! O nag-Alzheimer na ba ko? Ay, nalimot man ko sa akong tuyo sa pagpangayog number ni Angelo kang Hana. Ana na ko mahibawaan ang tinuod. Kung wa pa sila gitago nga relasyon si Angelo, siyang mahimong reaksyon kung ako nang pangayuon ang number ni Angelo. Ugma ka lang, Hana. Klaro na ba ka ay kang pretentious? Pretentious kay kang babayhana ka. Mura kag uwak nga bisag nagtangag na, musinggit pag wa! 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 Mayo kay nakatultol ka pa sa tong kwarto. Nagbata ka pa ay. Oh, yes, darling. Oh, pila pa lang good ka adlaw nga naabot ka gikan sa Manila mo. Wa pa ko kapahimos og parahig nimo. Mahigdan ako. Pero matugo na ta. Ikaw ha. Bisag gakos lang sa good para matambalan ang akong gibating kamingaw nimo. Dili na gyud pwede, ha? Duka na gyud ka kaayo. Wa pa oy. Okay pa magod ko. Kung mao ka na, come on. I miss you, darling. Oh. Sa'yo ko rin mong nagbata. Sir? Sumano wag ka makilagkapoy. Okay na yun mo nga bisag dagkan ka pagtulanan sa gabi. Makahimo ka pag yun pagbataw sa'yo. Lahi kayo ni mo si Angelo. Mao na akong naandan dito sa amo, sir. Pobre man gud ko. Maong naanad kong matao sa'yo. Sukat sa gamay ka pa. Oo. Gianad mi sa among inahan o gamahan. Bunalan mig dugay-dugay yung bangon. Ay, kaluwisat. Ang mga bata, agad magiging nga husto katog. Dili na ingon ana sa amo, sir. Kadiyutra. May luha nga nagpaluyo sa iyong pahiyom niko. Ngano man na? Ha? Oh, May gihambin kang problema, di ba? dili, sir eh. Magulanon ka pirmi. Ayaw ba? Ayaw paglimod. Kaya ako nang nakita. Wada si mong nahuna ang kwarta akong gihatag, kay mong gihatag si mong igsoon. Sabot ka? Niya. Kuha ni, o palita ko sa iyong gusto. Sir, Pero hangyo lang, Nico. Ayaw ni isapa bisan kinsa din sa bahay. ayaw na ako taga sir. Kina, imo lang na. Pero, Ako nang palipay sa kabuutan. Ang imong kamatilod-ano, Nico. magpasalamat ko sa imong nakita, sir. Pero, Palihog lang. Hindi na mag-irigubana, okay? Ayaw kong tuluin nga mahiubos ni mo. maikog lang ko, sir. Putla ng ikog, biling sungay. Salamat ini, sir, ha? Limpi na. Sige na. Ipuso na dito kay Tigalig. Asa po niya na yung mga butang. Next time, mag-open niya tag bank account mo, ha? Ha? Kusbon, pag binuutan lang, and I will make you somebody, Nico. I see lotus and happiness. Lord, salamat. Tagayo kayo salamat. Kawa ko niyo pasakti. Abinagog mauna to ang katapusan sa akong mga pangandoy.
nagipalayas ko sa akong bayaw. Pero, maod ay ito ang sinugdanan sa katumanan sa akong mga damgo. Salamat sa mga tawag mo ni mong instrumento aron mausap ang dagan sa akong kinabuhi, Lord. Ubad di sila kanunay aron malayo sa peligro. Hatagi sila og maayong lawas. Sa kalan samahan, sa alat, o sa Espiritu Santo. Amen. Lise? Abili kong nasayop lang ko. Mong miduol jud ko. Oh, karon ka lang? Ganihara, oy. Sa pagsugod pa lang tingalan mo sa pag-ampo. Di na ka kagikan. Naghatod ko flowers na Virgin Mary. Okay. Unya, oran lang ko kay daghan pa ko buhaton sa bahay. Nananghid ramang kong simbag kadiyot. Manuri sa ta. Sabado biya, white classy. Lingaw-lingaw sagud pa nagsaoy. Ni siya, abi ni mo. Kanindot man nakunta kung okay ra maglaro-laro kutob sa akong gusto. Pero igo ra mong gugug nangipon sa laing tao. Og nagtrabaho aron makasweldo para rin magastos akong pag-eskwela. Maong, sorry kayo ha, na time to play ko. Grabe. Oh, okay ra ba yan sila? Anda man silang mahatag na kugigayon para makalakwat sa. Pero ako'y mauwaw. Dili mo ko gustong makaingon niya sila nga abusado ko. Maong nagkintog yun ko. Okay, ngon ani na lang. Close man jud mong Angelo, no? So, nahibaw jud ka sa cell number niya, unsa no? Wa good. Patuhuon ko nimo oy nga close man kaayo mo. Oh, close me. Pero, may limitation ba sa baya ni si kay naglikay ba akong mangukit sa mga butang sa akong amo. Unsay amo? Amo na ako si Angelo. Na ako magpuyo og nagtrabaho sa ila. Tinuod ka? Utang na ako ni Angelo. Nga nakapadayon kong eskwela ni si. Iya kong kiluwas. Gikan kong gipalaya sa bana sa akong igsoon. Oh, mao pa. Oh, maong pwede ba? Mo excuse ako ha? Nagdali ko ni Wait. Si Hana, asa gani siyang dapitan na puyo? Ha? Kung kay plano adto nga nangutan naman, nga asa magpuyo si Hana? Imong gitudluan? Oo. Kay wa mo ko maguna-una og dautan. Ako mang giisip ang tuyo adto, si Hana ang pangutanon kung unsay number sa imong cellphone. Di sa lagi ka pungulsa. Nangutanan ko naaba sinisidyas inyo. Magunsa man siya dire. Ang duda ni Nico, nga ikaw may pangutan na sa akong number. Oh, ayaw tawag ihatag day please. Ayaw yun. Ayaw kong ipahama kay wa intaon ko mangandoy nga magpahigot o balyena. Naay nanuktok. Tinghalik mauna ni. Ayaw kagtukan ni ha? Small world. Ikaw gyud di ay. Nahibaw ka nga kami ko. No. Nawa ko sa akong kaugalingon. Oh. Abi na ko gang akong cousin, oy. Ikaw man gud ay ni. Ay, parihas man gud mong lawas. Oh. Please come in. Nasaak man ka. Dali, mamingkot ta. Thank you. Tinoy gid nga gamay ra gid ang kalibutan no. Kay dali ra gid kayo kanako natultulan. Maayo ka no, kay sige lang kag suroy. Ay, lahi gyud ning mga kwartahan sa. Ikay nagsulti ana ha og dili ako. Pero daghaman ang musulti ana. Mutuon na lang ko. Iyo. Iyo sa di ay. Care for a drink? No, thank you. Mas malipay ko kung imong ikahatag nako ang cell number ni Angelo. Ay, sorry ha. Makabalibad gyud ko nimo Nessie. Wa pag gyud koy idea. Wa gyud koy idea kung unsay cell number ni Angelo. Usa pa, wa gyud ko makabantay nga naggunit tag cellphone si Angelo. Magtinabangay gyud mog limod sa? No. Yes. Sorry, but I can feel it. So tan-on nimo nako bakakon. Ingon ini ay. Suway na lag-approach si Angelo. Wa man tingali dautan kung ikaw gyud mismo ang mangutanan niya.
Suwaye! Pus ngaga na ko siya. Muy iya. Uy, ba't lagit ka? Ambutoy. Waan man tayo nahimong sa sinisi diri nako. Pero wa gyud ko makasabot kung nganong maglagot gyud ko niya. Okay man ko kayo? Okay kayo. Kana lang moingon nga. Hello! Diin man ka? Pastilan. Lami yung padugo ng simod oy. Aron mo tagam. Uy, kabarako ni mo. Kapatay ko ni mong sinultihan, ha? Sadista ka, ha? Never heard. Bakit kay kag sinultihan? Kapatay pa ni mong utok, uy. Dikit ko ganahan. Lupig pa ba ni mong sadista nga manulti? Usbasa ng imong batasan, oy, Angelo. Wa gyud kay maayong dulngan anang attitude nimo nga cruel kayo kang Nessie. Moabot raon niya angi kayo nga kang Nessie ang katapusan katawa. Ngano man? Kay bahigkugma raman unya kaniya. Ayaw taon. Simba ko. Ayaw gitaon, Lord, kay na. Maghikog yun ko. Naligas ko dila ni Hana? Iyag yung nahatag ni Nisi ang cellphone number ni mo? Hey, wa man. Buing ni sana. Yadlo ka sa ko nga, wabot ko ng higayon nga. Sa tanto na kong likay, may gugmar yun ko na kong nisi. Posible. Otro! Palaban kita niya. Di ba ko na tumaybaw ka ng panahon, bro? Si Hana na lang ako. Ha? Anong ingon anak man ko ng imong reaksyon? Siguro ako na, bro. Angon sa? Nga kung tuyuan naman lang ganin mo si Hana, di ka nang tininood yun ang imo, ha? Pinanggabay kay nato ng atong amiga, bro. Tell me honestly, bro. Misulti ba ka, Hana, tungod kay atong amiga si Hana? O naay laing rason? Ganong gidipinsahan mo siya? I love her. Pagsyuroy! As a friend, uy. Yatagan ko yung Malaysia nga kung gisulti na. Ikaw, dili na mo love si Hana? As a friend, yes. Pero, unsa ka kung... Bro, sa ako nang giingon, kung imo gani siyang tandugon, siguro alang yun nga tinuod, ha? Ayaw tawag binuangi atong amiga, bro. Ang eskwela ang tagtarong, oy. Ga, putlanan atong kuryente. Siguro maka-advance sa imong amo karon ha, kay ugba na piya due date ana. Ay gyud itugot gad ita kabayan kay ang saon man ako sa pagpalahi kuno na niya tay kuryente. Ngita naglain trabaho uy, kay kuwan kay sa tong kinahanglanon adlaw tanang imong agi. Ay bawa gyud kang problema kus akong kamot kay sig pamanhod baong di ko makalihok. Pangitaglay pangortahan uy. Kayo, gani mo dagngal ngal ida sa. Ha, gisayunan lang yun ka sa. Asa man kuno ko mangitag nindot ka trabaho, nga dakog sweldo. Unsa man kunong grado ha? Ang imong ginikanan mo sukta kung ganong diha ka kutob. Ayaw ako. Ayay. Ha? Wa ba mo rason aron di mo mag-eskwela kay naagod mo ikasarang. Na ikasarang imong ginikanan. Ang nakadaot kay nagtuo manggod ka nga igo ra kay kon gwapo ka. Pachichoy okay na. Ay, Nagbulakbul ka. Inay magtarong eskwela. Higupon ang tinta abig ata. He! hala no. Amisulti baya. Naong ay, ikaw day professional ka? Ha? Ma'am ka? Oo, kutob ra ko sa grade 3. Pero daghan man ko nakabahuan nga trabaho dong parehas ini papanahi. Ha? Baka pa ko mangluto. Tungkol kay gituduan ko sa kong amo kaniadto. Bisag asa ko ilabay, basta dili lang ko masakit, mabuhi ko dong. Di parehas nimo. Inom. May ko sa inom. Ayo! Wala. Ay, tao! Wa! Na. Kiring. Niyami diri ni ko. Sa kalang. Nico! Dong, dali dong. Manang, paamin ako. Kadian kas Ginoo. Ang akong manghod beton mo salamatan kay mo kung Ginoo dog usab dong. Kaya mo mga bata. Nakoy para nila. Ato nagduha oy. Inyong gipasagdan nga manuroy sa layo. Ay, sabog kumpiyansa, oy. Tingali magpatak ka tong sumuok. Sa dinli pa ko,
Dili ba ko musugot nga magpatakan itong ligot? Nagsige makagyawit dong ang binangbag ni mo dong be usabay imong daing Ah, taon. dahil Litson manok, Ay, ay. pagsudan. Uy, kabati. Hatagan mo ko ni mama magsildo. Uy, Og, kabati. dili ta ko dawat, pero masuko man. Oh. Kay, naglihok man kuno ko sa ila. Oh, bitaw, bitaw. Uy, litson kabati. Oh. Palit ito imong kalipay manong, oh. Ah, unsa man? 500 na. Ay, ay. Sukli ha. Uli sukli. Oh, dong, ambi. Akong iuli dong, oy. Ah, ayaw na, Ako imo pang na iuli. Di na lang. Ay, di na mo ako. Nakadungo ka, Ida. Ako na kuno ni, oy. Oy, Keep buyong that gani ko. change. Hoy. Buyong gani ko iulin sukli. Iulin gyud kasabot ka. May niya kay kasa ako mga sa. Ay, mo Kaya ano may pag-away. kwarta. Sa baa, oy. Ay, mo pag-away lagi. Bagi ko. Ah, sige manong, lakaw na. Wagi ko malipay aning. Way uwaw. Way uwaw bugang naong. Uy, suko na tayo kaniya? Dugay kay kung nag-ihapan niya gibuhat nimo. Ay, nalatog tagda. Pasak din ang bana ni mo nang. Sagdag taon. Kuha Kara na. Imo ni. Usa ka libo. Sis, Ginoo, salamat taon. Makabayad na gud minis kurinti. Di na gud mi kaputlan ini. Ha? Payitas panginabuhi dong, uy. Iyang mga pag-umangkon, wagay paki. Haya-haya nila sa. Diyan na ni mo ko sa kalibo. Salamat dong. Salamat yun kay ga. Salamat. Katong yatagan na ako siya usa ka libo. Di pa rin siya daghang bugas ato? Ha? Si Manong ba? Kaysa imo kitagda ko sa kalibo. Si Manong. Meto man ko siya sa eskwelahan. Mayo gani kay timing nga among paggawas. Mo tingali sa iya pag-abot. Kanus aman na. Duha na kasi man na ang nakalabay. Time pa. Di ko usang hawa gyud mi kapalit og bugas, milakaw siya kay mangita kon sa kwarta. Magbalik daghan kay da, bugas, dilata, kanonon sa mga bata. Pero ang akong gikalagutan, niya ako lang giluom, kay naay daghang gipalit ka sigarilyo imnunon. Ikaw na ibo naghatag kwarta niya? Oo, kaya naluoy man ko. Karon ka. Ay, ayaw na lang magitagubot mo. Dili. Ipanimaos na ka. Ay, pauli na lang ko eh. O di na magpakita, bisa ka sa. Unsa? Manang, ako ang konon ha. Naglagot ko anang imong bana tungod sa kagilad sa iyang kinaya ni Adto. Pero ako na una-una gawa may maayong linugdangan ang pagdumot eh. Maong hangyo lang ha. Pwede ba? Galikayan lang nato ang gubot. Sige. Pero basig mo yuho ta sa niya na pakikita ni mo sa sunod nga mga adlaw ha? Aron pakayuan ka? Ayaw na yung hatagi ha? Depende. Ay lagi chong! Ayaw gid lagi! Nausa mo. Ikaw na unsa! Baga kag naong ha? May ka, marikad, door ko nila! May kay kamudag, di dogdaog sa magisuon ka ni Adto, himan-himan, di nga ra di ka magay kwarta? Wa pa gini mo ipahibahon ako? Imo pag ang gisulo? Ayaw pa ini mo hinahian do! Ah, sige. Dili magamong pa to oh. Padayon lang mag-away na, malakaw na ko. Ayaw lagi dong, ayaw dong. Ay sa dong, gamiga mo ko ni mo ayaw sa pagbiya. God, utong ko ron. Kisa man eh. Lambir may miapir. Huwag mo ni makastore sa compound. Kinsam gani ay. Hoy, ano ka ba na nito baga? Bahala siya. Tingali ba yung importante? Lain akong gibati. Tingalig kontra na. Nahilom na. Shit! Gibinuangan ko sa naghatag na. Kaya wa to baga ang akong tawag. Pero naniguro gitong akong gipangutana nga usasab sa mga close nga amigo ni Angelo nga mao ko niya ang number niya. Pero anong wa man to baga? Miring man. Pero anong wa to baga? Nakatuog ang tag-iya? Akong usban. Bro, Mao gyapon ni Miro ha. di ka mo tubagol? Di gyud. Unla ko ta? Mapalit kog bagong SIM card. Mag-ihilis kog SIM.
tawagan. Wa gyud to baga bisang nagsigig bagting. Kaayog gyud pusilon. Relax. Magampo lang siya. Nga dili gyud ako mahibaw-an nga mao gyud to ang iyang number. Kay kun mabuking gani siya na. Siya lang. Kisa pa imong kontra, girl. Cool ka lang. Hapit na ba yung closing? Magbuwag-buwag na unya taan eh. Di na ta magkita. Oh, kita gihapon mintras na pay mata. Garaa, oy. Salig bang gwapo? Pero napag labing gwapo kay niya, Nessie. Para na ako siya raunta. Pero kasi kayo mapaantos, uy. Wag yung sukod sa baws. Ha? Naluoy ba ako? Kay sahi rabag ako say ma in love. Unya, baliwad-on lang. Wa ra ba ko doon sukod sa baos? Nga no. Unsa kay plano? Amping ka na lang. Kay wa ra bay baligya sa carbon parehas nimo. Pero tabangan ka na mo hangyo sa Ginoo. Nga iya lang yun unta kang panalipdan, bro. Bitaw. Kay di man ko di mo masiguro ang tao. Tan-aw na kong Nessie good. Obsessed na nimo. Maong peligro kung maghimo tog daotang lakang aron ka lang niya maangkon. O di ba, mga mong, maghimog do utang lagang, unya ikaw ang pasingilan aron lang siya makabaos. Na, amping jelo. Daghan pa ba yung nagmahal nimo? Magpakasal na lang taday. Likoy na sang pahong ay. Aguntahan lang, friend. Sabta kay ang tinuod, iya man ang paagi aron mahingin lang ang kakulba. Ayan nagikugbiya bro ha. Magsikit kita pirmi. Aron kung unsay may tabo na ko si Makulang, na ay makasulti na ni dadig mami, kung asa ko nila punita. Uy, hunong mo anang istoryaha, uy. Malimbawat masang atong balibo ninyo. Magsulti ko ni Nessie. Ako siyang amaman. Pasabton. What? Ayaw i-focus ang imong atensyon sa usalang katao. Kadagang tao sa palibot nga mas labaw pa anang nakaingon sa imong kalagot, uy. Nagaila ka niya, di ba? Duda nga siya ang imong gipahinungdan sa imong kalagot. Pero dili ko sure nga maugyod. Unless maingon ka nga siya gyud. Si Angelo. Daan pa ko. Tell me. Kisa magiging ang girlfriend kung dili man gani ikaw. Hey! Nagduda ka na ako. Ang hirap man tingali. Hey, sayop gyud ka. Kay tinuod bang gyud nga friends raming Angelo. But close friends. Atong tugutan ka ng imong giingon. Pero igo ba nga katarungan aron imong mindudahan nga doon na pay labaw ug laing relasyon nga nagpataliwa namong duha? Mahimong baliwad na ko ang akong pagduda. Mutuo ko si mong gisulti nga wa gyud mo'y labot si Angelo sa usag-usa ninyo. Pero kinala di man eh. Once nga ko mahibaw-an nga imo lang kong gibakakan, mahiubos jud ko hana. Let her go to hell. O sa may labot, kung simba ko, dool ra to. Mahimog niya kita. Saba diha uy. Ay kuk among-among ha. Bingin gani kung simba ko. Imo magong gisumpayan og duol ra to. Ay, sulbaran ng problema nga imong giatupang uy. Kaayog yung baliksan sa piso na ng balinaha, uy. Aron, mapisat na siya. Hala uy. Ay, nga na bang mikatawa bang ko eh. Huy, Angelo. May mo pag magtarong ka ng imong pagkatao? Guys, kaya na ako maglangit on. Di pa tama mauli. Oh, tana. Amo kang ihatod. Ay na lang. Kaya na ay magsakit ang dughan. Iya na lang tag-uli. Dad, Sidi ko. di araman. Makigsulti ka? Ayaw na. Watan lang ko niyo diha. Kay ako mughaon. Sakay dayon. Dali, sa di pa makamulag ang uwan. Nico! Imong girlfriend, ko. Dili, sir. Angelo! Oh, imo di ini, Angelo. Please, pwede mo ngayong pabor? Uy, makakuha na ako. Pwede mo hitch? Sure. Sige, sakay na. Dad, Asa magkana mo ihatod, ha, darling? Ani na lang, sir. Murag, dili tingali mo makaagi sa amo. Kung pwede ra nga, adto lang ko mapapick up sa inyo. Ako lang... Okay ra. No problem, anak. Wow! Kanindot! Sausa. Say mo pagtawag na ko og anak. wadi mo tuwag ni mo ingon ana dito sa inyo? Wow, cute! Kay pulis man tuas sa gawa sila si daddy o si mommy. Taon sad. Dad, aton lang siyang ihatod sa ila. Aron makapahuway na siya. Ay, ayaw na
sir. May kuko. Layo kay tong amo. Magpakuha na lang dyan ko dito sa inyo. Mas maisad noon nang makatultulsad ko sa inyo. Di ba, Nico? Sa inyo na lang dyan ko, sir, ha? Taag mo baha. Di masod ang mga taong magagnaong. Hello, Moy! Maano ta ka? Nagpaminaw ang panuway! May sa mamutin akong gusto. Maminaw ta. Maano ka mukha ka? Naaramitan yung panuway sa kong tabangan o kana mo ikaw. Agi ahak, ako'y buti mo ipasabot. Kaso ba? Mutan na kapag yung ikaw mo gina. Malagi ni mo eh. Pasinggit-singgiton ko mo may paggaw na kay ko diri. Oh, may ang akong tutunlan magsakit. Mo man. Hiram! Ato ning klarohon, be. Unsaman? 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 Ha? Di mo Nasuko gihapon ka nako. Uy, mula! Di pa gina mo amin, pas di pa di mo mabayaran ko sa kalibo, gata din ni mo, ni ko ni Boss Piagi semana. Unsa ka? Puwerte nimo nagakaos tanan akong gipamalit unya imo kong pabayron. Wa ka datuha ka. Mas lagbaw ka di kaon kung buanga ka, kung namiinom pa yun. Ang dapat o tato higayon na magtunga, ta! Imo gihatag na kong 500, pero imo gisulo kay mapahimos lanon ka. Nilnig kay ka. Ako iksog imo gikontrahan, imo na yung kilkilan. Sus! Usa niya? Ipaano tigil ka sa pa? Isugan na nimo sa. Kalit ka malag kalami. Ha? Nya maghatagan ng imo igsoon. Makako ka roy og tulisok nako no. Nga labaw ka pa mang mibaliwa lang ni ko kaniadto. Karon nga na siya ikatunol kalit ka lang kalami amawa ka. Karon na lang imong timpla diha. Humota kay siya para nimo. Malisit. Dayon Nisi to imong pagano? Yes, sir. Dali, sud. Lingkod. Angelo! Ay, ito apa siyang kwarto, sir? Di man magi. Sa kusina. Saka, og ina nga pagkanaugol og balik, ha? Kaya niya pabaya ang iyang bisita. May bisita lagi ta. Good afternoon, ma'am. Oh, you look familiar. Nalimot lang ko kundiin. Ay, salamat. Si Nisi, sweetheart. Classmate. Schoolmate. Schoolmate nila ni Angelo ug ni Nico, sir. Oh, bida ko classmate mo og si Angelo. Yun man si Nico. Nganong ni aka, dear? Nadlukman ko kung mag-inusara na lang sa school. Doon na pa mag-meeting ang akong auntie nga mauntay mo kuha na ko. Maong mihangit na lang ko nila ni Angela o ni Sir nga mauban na lang ko dinhi sa inyo. Kay ani na lang ko magpa-pick up sa akong auntie para relax ra ko. Oh, okay. Mayo rasad kay ganiha kusog baya kaayo ang liti. Lagi? Okay, ipaandam lang noon ang pagkaon, sweetheart. Para makiksound lang si Nisi na to. Okay, excuse me. Nisi, mag-ilis ako kaniyot, ha? Excuse me. Sige lang, manaor to karong taon-taon ang mga ulitaw. Tara. Aha, kabayana eh. Kapalmoks. Wa si kauaw sa. Mabahay man unta. Angelo! Naana, Dad. Pagdali di, hoy! Ayaw to yung biyaya bisita dito. Naana lagi. Huwag yun siya maigos liti ganihaw eh. Sabo, uy. Ride on lang sa. Kailan ba si daddy ni mo o mami ni mo? Tara. Nisi. Ayaw ka uwaw ha. Kaog tarong. Yes. Di ko mauwa kay buutan makay sila si mami daddy nimo. Sir, thank you kayo sa pabor, ha? No problem. Welcome din ang tanang mga friends, si Angelo o ni Nico. How about Hana? Nakaani na ba siya din sa inyo? Oh yes. Ganahan kay ko atong bataan. Refine. So beautiful. Og bright pag yun, no? Ang ayan kay itong iparis ni Angelo. Ma, Mauna, buto kayo ko. Oh, friend ba sa mo niya, na? Nisi? Yes. Okay kayo si Hana, dili ba? Nindot ka ayaw barong bataa. Ang height,
Wow, ati ba na? Ligyo ko pulaan nga magtanaw niya. Angelo, ayaw gid og sugot nga maadto og lain si Hana. Ay, nana nga akong auntie. Okay na ba kung mubiya na ko? Hangin si auntie nga, dili na lang unta siya musod. Okay. Okay ra gyud kaayo. Why problema? You can go. Wa pa man siya mawagkaon. Busog naman ko. Bye, madam. Bye, sir. Yato tikas gawas. Ako na lang. Humarma ko kaon. Tiwas na lang diha, bro. Okay, bye. Bye. Shit. Sweetheart. Gusto ka ba? Iatas ka na uy. Malikas ka magkot. Pasagdi ko. Naglagot ko. Ni kinsa man mi. Adto pa ba yan ah? Nga atong inyo bisita. Nga na bang gitaman to nyo din Bagkaagnaw. Abi ko niyag nalimot ko siyang naw nga mauna-unahon. Unsa kami? Sakay kay siya sa kung gipakita nga kaayo niya. Abi ko niyag nalipay kay ko misod siya din sa atong bay. Buwiset. Pasabtar akon ko. O suman, nasuko ka ni si? Tur kay nga naman, ha? Tuhod kay wa gyud ko malimot nga siya katong mianhi dinhi sa una. Hinuon, di ara sa gawas. Sa karsada nagpa-display sa iyang kaanyag. Murag naglibod siyang bingka nga way halin. Kisa pa si ganahang mo palit nga sa lawas lang daan. Mawad-an ka na og gana. Murag yung balyena. Angelo. Ano nagkatawa ka man, ha? Kay parehas manimig pananaos mami. Wa gyud ka masayop sa pagbunyag antong nesi og balyena. Ay, way lami, oy. Mao tingaling iyag yung gidisplay ang iyang beauty din sa unang mga adlaw. Kalagot ko gid ang mga babaeng mauna-unahon, oy. Klaro kaayo ng dili kasaligan. Dili sa tingaling tanan, uy. Koy daw magpadakas hagit ya tubabayhan ha, Angelo? Di na gyud ko mo ilan nimo. Sweetheart. Di man igid ang akong gisulti. Kung manguyab ka, si Hana ang akong gusto. Kay klaro kayong ikabilid og koral. Kasaligan. Di sa di mo masiguro, uy. Nabiya sa'y gituan diha nga mga pino og lihok. Murag di magkabuak kung nuhay og baso. Pero magkabuak og tadyaw. Correct. Undangon ta ning istoryaha, oy. Mutiwas tagkaon. Kay nabalik na ang akong gana. Araw kayo nagdugo ang kasing-kasing atong nisi. Nga may biya ganiha. Maalas na kay siya. Kay tabla ra ginaong siya ng mami nga wa siya luna ining baya. Siya ro di mo tagam no. Mura ba ito na pamahit sa iyang luha nga may gawas sa gate? Imo gid siyang gihatod sa sakyanan sa nagkuha niya. Wala eh. Kunturas may gate. Ako na lang silang gilantaw. Hantod silang pagbiya. Naluoy kong nisi. Ha? Pag-ampo lang nga dili mo ma-experience ang iyan na tinawan karon. Dili na rin kung ma-inlove ka sa katao nga wag pagbati diha nimo bisag gamay. Nahibaw kang sakit na. Maayo lang tag dili ka makatilaw na. Kasabot ba ako siyang gibati. Pero unsaon nga maglagot magyug kog birig-birigan ko eh. Kaya bang di lang maguwat kon ako'y makagusto. Maulagi. Pag-ampo lang nga dili ka masumbalik sa imong gibuhat niya. Dili. Di na may tabo. I swear. Ngano? Ha? Kadiktaran ba na ang imong kasing-kasing, bro? Dili bitaw. Pero aron dili masumbalik, lihay lang sad. Kisa may lihayan. Ang mga girls, focus lang sa atong course para makahumanta. O sa magyay final bro, hain magyay imong gugma sa pag-teach ra gyud. Mura ganahan naman kung magpare. Are you getting crazy? Hala day, oy. Buang na day ta kung gusto tang magpare, bukalagad sa Ginoo. Nagtuo mo na siya. Ya kun maunang bukasyon ang iyang piliun, malayo na siya sa tentasyon. Dili na siya makatos pagigugmas mga chicks. Mas duol ra nun kay kas mga chicks. Gwapo gud ka. Na,
Ikaw ang klasiha magpare? Kanang hapit na naani mo ang tanang hiyas nga maibgan gid sa babae? Na! Sa di ka pa maordinahan, kuninita na kas mga babae. Paminaw na ako. Yakong kinis bro, Nico ang magpare. Puno pirmi ng simbahan sa mga chicks kada Domingo. Way panghadji nga mahimo. Magsige na lagtutok ni Padre Nico. Mao yun! Nagatawa oro yung mga sakop di sa tanas eh. Ay, joke lang, Sister Hana. Joke lang. Kung si Hana ang magmadre, unsa man si mong tanaw bro? Ang pare, di na mahinultulog misa. Mayroon tingali ay, Dominus Domini, ako na kini. Hamis nga liog, laming butangan og chikinini. Ay, undangon taning timaha, oy. Lipakan ganito ron ah. Okay. Isimang na tong istorya. Di na to. Tandugon ang mga balaan, oy. Kay tingali gabaan ta. Ugma, gikan sa klase, manimba ta ha. Aron mangayog pasaylo sa Ginoo sa atong pagbugal-bugal ng adlaw. Imo na siya gisultihan? Bahay ni Nisi nga may adtog yun sa bahay? Oo, bitong. Dito gyud. Giburak ka ng mami. Tarong, oy. Ngano good? Ano ni ang istorya? Uy, nganong giapil-apil gud taon ko sa imong mami? Paagir itong mami. Aron mawad ano gana si Nisi. Good for her. Di bitaw siya mapuyo. Di mapuyo. O magpaabot lang. Hala, kaluoy. Bantay ka. Mabugno ang ginanto. Laaya, ana, oy. So, nangutana pa kay siya gahain ang inyo. Unya, nakatunog na dahil siya atong dapita? Gipapil ginong mami. Gipapil niya. Nya, wa gyud ni makagusto niya. Luuya, oy. Luuya ba ya? Uy, Angelo, bawi ang yang kadismaya. Why should I? Nalipay mong gani ko nga, mao tay gibuhat ti mami. Aron, maglagot na siya nako ug dili na magsamok-samok. Nga akong giampo, abi ni mong unsa? Unsa man? Nga mabalhin ng unta kang Nico ang iyang gugma. Ngi, ayaw tao ko rin ipadisturbo. Butiwas pa ko giskwila ha. Unya na ako professional ko. Hala, padasmagan na tanang babae nga mubatig gana. Pero feeling batanon kay kun manulti. Nga nakuhang, yun ko gipadungog atong istorya ha. Nga ganahan kay siyang hana para ni Angelo. Nagkapantekat siya. Nga may gusto ko siyang anak. Naninguha man ko. Nga di ko mahalata niya o siyang banang. Nagkakita ra ba ko? Nga iya di kong gihitufot pagtanaw. Ang sakit na siyang una-una. My God. Iya kong gihakit ha. Akong isaad. Inigbali sa panahon. Ipaniguro na ko ninyo ngang inyong anak may magukod-gukod na ko. Inyo pa karon. Ako ang ugma. Nico! Sir! Lingko niya. Ikaw ba? Mauwaw ka lang gihapon ako sa. Hayo anak. Wabaya ka na mo isipang laing tao, ha? Wad anang imong kauwaw kung ako'y may katubang. O, sir. Ka? Oh, bisag usang kursuwang imong gustong kuhaon.
mo tumana. Ayaw panagana kay ni ako nga anda mo suporta nimo. Kuan day, sa Sabado, mularga di si ma'am nimo sa Manila. Ug iya mang iuban si Angelo. Kay dunay gusto ipapalit dito. Ayaw lag, batiaw kalaay ha? Nga wa din hiyang imong classmate. O imong barkada. Kay magligaw-lingaw sa tagato. Maabsent si Angelo sa klase, sir? No, dili. Mubalik naman na yun sila si mami niya. Lunes sa'yo sa buntag, nangabot sila. First trip sa aeroplano man ang sakyan nila. Oh, Sabat, nagkinahanglan ka na magbagong mga gamit. Palito niya. di lang, sir, eh. Napa mo mga gamit diha. Ako na lang gitiyo ko pang kwarta. Nga imong hihatag na ako. Napa man? Ay, naku bali pare. Akong gusto nga kung usay na ni Angelo, dunasag ka. Di ko gusto nga maiwit ka. Ayaw lang, sir, eh. Salamat lang kaya, sir. Ako lagi nang gusto, mapasagdi ko. Pa-eskwilahon niya ka na ko driving. Aron di na ko mangita paglaing makadrive na ko. Driving? Aw, kada noon, sir. Ganahan ko, anak. Dagantag buhaton iniglagan lang ni ma'am ni mo, ug ni Angelo. Ha? Himuon ta kang hingpit gyud ka tao niko. Mi, Oh, unsa? may pang atong dadon sa Nico. Aron sa siya, makatunog og Manila. Uy, ayaw yung kilapti si Nico, ha? Kina ko'y daghang ipatrabaho niya. Ang ako dad ba, nga mas maayom na unta siya, nga maugi makasukod sa gustong palito ni Mami para niya. Siya raw di ninyo ma-estimate ang ginako ni Nico. Ako lang may baho. Ako na lang mamalit para niya. Aron di na kayo mo mahasol sa inyong lakaw ni Mami nimo. Pero pwede ra gihapon na mo siyang apilan og palit kung unsa may among makita dito para niya. Adtor man ko mo palit sa akong iregalo nilang duha ni Angelo. Okay. I-enroll ako driving school si Nico. That's great. Naaman na ituon si Dico. Siya lang mo niya mo drive para nimo sa umaabot. Yes. Ma'am, sir, pwede ko muduaw kadiyot sa akong maguwang? Kaya doon ako importanteng tuyo. Sige. Kuyog ka bro. Manang! Nico! May hapon. Ay, may hapon sa dong. Dali mo dali man lingkod mo. Nango, Unsa ni dong? fried chicken. Isuwa na ninyo para panihapon. Hala, oy. Mauwo sa tayo ni, oy. Askang taasan akong lakang. Hello, boy! Kaya pagnaw kay. Di ka mauwo na ito bisita? O sa may imong gusto manong. Ay, naunsa maning bata. Ayaw ko pangutan adong kay mnanon, raba kay ko. Ayaw to, dong. Ayaw, dong, ha. Gibinuangan ka lang, anak. Oh. Ay, maay kay nasuroy mo din, eh. Gimingaw na kay kunin mo, dong. Pares na gibati, Manang. Unsa? Naunta ko ihangyo kung mahimo. Uy! Sabi na? Largahe dito sa isla. O kuha sila sa papa o mama ng bi. Aha. Nga naman, dong. Kining. Siguro kayong di gito manguban niko dong. Puksa, Manang. Amami, ha? Ayun pagbiya dito kung dili sila mukuyog. Uy, pahingi king ano man, uy, o sa may hinungdan, ngayon mo mang yung ipakuha si Papa o si Mama dong. Gusto ko. Ngamuti lang yung paso. Nga naang ako amahan o inahan. Ay, kana! Nindot na! Kana, nindot yun na. Nindot ta, uy! Basta lisura sa gusto ni mo mahitabo dong, uy. Suway lang yung hangyo, Manang. Dili gali sila mo sanong sa akong hangyo. Ilagid ang bahaya sa tibuok nilang kinabuhi. Unsa? Kay dili naging kumagpakita dito sa ato bisag kalos Uy, luuran sa day ka bro. Dili ba ya? Nahugdo lang kung naguna-una atong may graduate ko sa elementary. Nga, wag kinintay papa ug mama nga may suportag pakpak sa akong pagpaso. Kalipay yun sa tuod sa usa ka anak. Nga makita ang ilang amahan o inahan sa adlaw sa ilang pagdawat og diploma. Mahimong ako na itong kalimtan ang unang higayon kay ila kong gibaw. Pero karon, gusto ko nga naagid sila karon Manang. Maong tabangi ko.
Sige. Buhaton ako kutob sa kong mahimo daw. Nya, kano sa man minimo palargahan dong niko. Kung mahimo mular ka sa labing dali, kayo man. Ako ikalipay kung dili mapakyas ang pagdaan nila ni Papa o ni Mama manang. Ako, master ko ana, ako'y may baw dong. Bugiro gid ini niya oy. Idaman sana. Mugat sa bagyod. Kano? Nakasiguro na ka. Nga madaon ni mo ulo-ulo to kamo amahan. Ako pa. Dili ka ha, kunin mo itong pasaligan nga bundakan og pila ka kes nga biyere ni gabot nila din he. Yati good. Mao na ilang kinahambro. Ang pagpunay inom. Labaw kay sa pagkatubang sa ilang mga katungdanan, isip magagilikanan. Wala ko makita nila ang gibuhat sa ubang mga amahan o ginahan. Nga magtambayayong ba? Kung unsay mahimo para sa hayag ugma sa ilang mga anak. Mas tamis man para nilang pagtukmod sila mga anak sa pagitag kwarta para sa ilang kalipay. Pero gusto na akong bawion. Maong magtaro yung kong eskwela. Kana. Sige. Ing nalami si Manang Nemo kano sa agad mi mulabang dito sa isla dong. Pero hangyo lang ba kanang kabola say may baw mangitag para pliti na mo ha? Pilawan. Ako yata ko pliti. Mao lang day akong gift nimo bro ha. Okay ra? Oh, dali raman lagi mo. Nag-unsara man mo dito sa imong magkuwang niko. Usa, na siya problema? Gusto ni Nico nga mo pauling iyang maguwang dito sa ila. Sa isla. Kay iyang ipakuha ang iyang papa o mama para makatambong unya sa among graduation. Unya? Ako yung pasalig para silang pliti. Kay mingon mang iyang brother-in-law ni Nico nga wa siya kwarta. Ako na. Doon na ba din ang gipuyan siyang magkuwang niko? Oh, sir. Tana, atos na ang tuon. O bandyapon ko dad. Uy, Mayong hapon. Mayang hapon, sir. Si Sir Dave manang. Akong daddy. Siya lang ko noong muhatag ninyo og pliti. Mayong hapon, sir. Diri mo. Panglingkod. May diri kay hayahay. Ay, ako na mong pahimutan sa ibang mga bangko, manong. Sige. Ang ako na ibayaw, sir. Si Manong Berto. O niya, si Manang Ida. Akong maguwang, iyang asawa. Ida. Inyo magkagili ka ng iyong ulion dito para patambungon sa graduation ni Nico. Sige. Hatagan ta mo sa gikinahanglan ninyong pliti. Inuman sa inyong ipalitog sinugatan nila. Sir. Ayaw pagbalipad, Nico. Ida, Sir. halira. Ha? Ato ka manang. Kapaigo ni? Hala, dakuha ini, sir. Uy, 5,000? Uy, dili lali magbiyahe og layo, ha? Kuhaan pa ba yan ninyo sa kuhaan, dadun nga sinugatan. Pwede po, kaday kay ko sa kabutan sa bigsoon nida. Mao nga ako gisiyang giingnan nga andam kong mutabang niya. Salamat, sir, ha? Kung usap ang ganing inyong mga problema, ayaw mo kataha sa pagduol ako. Labi na ikaw. Magilis ni ko kay manglakaw ta. Ha? Sige na. Kadiyot pa kay ko, sir. Una na itong paliton, relo para nimo. Ayaw, sir, eh. Ako ng regalo sa imo niyang pag-graduate. Unya, ato isunod ang imo mga gamit. Pero sa dili pa, sunod unan ako. Ganahan ka, ni? Sa kulor sa sakyanan, sir? Nindot. Akong paborito. Ang ayan kayo kang tanahon nga mo drive ini. Sa damgo lang, sir. Dili, oy. Mupalit kong yun ini. Ha? Para nimo, Nico. Unsa? Sir,
Di taong ko ang ngayon, anak, sir. Eh, pobre ba ako, sir? Mahimo ba? Ano ko padunggang yun, ana? Nalimot ka sa kong gingon. Nga himuon kang hingpit ka tao. Ano siya, uy? Abi na ko kani to. Stricto ka ayaw, kay seryoso mo kayo matutok. Basta, siguro kang ganahan ka nining kulura. Tinuod mo na, sir, pero... Maulang mo palit ko ini. Aron kung muduaw ka dito sa inyo, sikat ka ni ko. Panghaon una ta, sa di pa ta mamauli. Manimog pahimutang siyong mga gamit. Manglakaw tag-usap. Sir, daghan kaayo kay pamalit ka gamit. Unsa ka na us pagbayad, ana, sir? Naningil ko. Oo. Ako nang gihatag ni Monico. Apil na unya sa auto. Ginoo ko. Unsa ba kay mahimong reaksyon ni Angelo kung mahibaw ining imong gibuhat, sir? Mura magug dili makatuo ini, eh. Murag dagdam ko lang ko. Pero mao ka na tinuod. Oh, ayaw lang pagtingog. Kaya ko rin mahibawang pahimutang sa tanan. Okay? Relax lang. Angelo? Miss you. Hain ka, uy, ok-ok. Sa Manila. Buang nga, friend, oy. Kasakit sa kamingaw nga akong gibati, oy. Unsa? Naguna-una ka na ako. Nga nagod taon, nga wa ka may utang. Ha? Utangan na ba dayo una-unaon? Di ba dayo pwede maguna-una ka kay gimingaw sa kanako? Nagtama kang buanga ka, ha? Ay, sa kuging na dayo, oy. Ay, kuging na, ana. Tudluan tani mo, ana, nga. Maorbigin na kontra na kong buhaton, ay. Maayo kun mauna. Han, Unsa man? kumusta naman ka diha? Ay, gila ay. Sagdi lang. Kaya nagpauli na ko diha. Magbanding ta. Maglipay. Pawag tang stress ba? Grabe yun ang akong stress at tong nisi da. Main lang gani kay gibawi ni sa akong mami. Nagunsa man ka diha sa Manila? Akong gikuyugas mami. Kay magpatabang sa kuniya sa pagpapalit sa akong regalo para sa special person in my life. Oh. Ha? Uy, Angelo, kinsa imong uyab, oy? Tikasan ka, ha? As if po kay siya nga dili una manguyab kay kuno mo focus sa pag-eskwela. Unya karon, naa di nagtago sa suok sa imong dughan nga usa ka special person. Kinsa man kuno na be? Ug ganong gitago man na nimo namo? Gayot lang. Mutugan ka o di? Mutugan. Nigabot ako diha. Hello? Hello? Uy, ang kagwang. Namiya malag. Uy, panamilit. Oh, naunsa na ka diha? Nanawag ko kadihot ni Hana. Mi, unsa mo ikasulti ni Hana? Katukog akong gisulti ni Nisi dito sa bahay. Okay bitaw si Hana, no? Nanawag lagi ko kay kalit mo kong gimingaw niya, mi. Oh. Unsa makibuti pa sa buti ni? Oh, action nagkundat. Kabrutal masana ng linyaha, mi, uy. Pero maulag itong akong giingon ni mo, ha? Katukihapong akong gipadungog ni Nisi. Kung manguyab na malanggani ka, ayaw na lang ang anga. Si Hana na lang yun ang pilian. Paliti siya sinugatan. Come on, ako'y pilit. Anda maon niya ang imong magamit, Nico. Usa mo mga gamita, sir? Imong sulob humanta mga ligo. Ha? Atong hingin lang ang kalaay. Nga tutag resort. Maong andama na ang imong magamit. Akong atulog balik ang driver, sir. Mapauli naman to. Ayaw na. Ako rin muda sa sakyanan.
Inot ang palibot, usa. Kaayog yun. O dili kay kiniraon niya ang resort nga imong masuruyan iko. Dadon tasab ka sa laing dapit. Sa mga dapit nga mas nindot pa sa imong nakita karon. Oh, tara. Manggawas na ta aron mamahuay una o kadiyot dito sa atong kwarto. Mag-usa tag kwarto, sir. Mauwa mo ko mo, sir. Uy. Ayaw ka bala ka. Pwede ramang gud nga magtagsara. Oh, kanindot sa kong gibati. Natugsan ang akong buko-buko sa kama nga pugna o gunol-hunol kayo. Parehas naman sa doon dito sa kwarto ni Angelo. Nito tagyod sa kinabuhi sa mga taong doon ay kwarta. Kaya makapatuyan sa tanan nilang gusto. Ay. Kung makahuman lang og eskwela, o niya makasud og trabaho nga dako og sweldo, maghinahinay kog tigom. Kay ako gipausab ang among bahay dito sa isla. Akong pulihan og dakong bahay ang among payag dito. Iko? Sir! Nana, sir! Ligo na. Ay human ako. Sa dagat, sir? Ayaw sa. Dihala siyong banyo. Niya, humanin mo kaligo. Ariyaw niya ko sa pikas kwarto, ha? Oh, sir. Abli na puntahan, Iko. Ngano naghubo mo na siya sa tanan? Isira puntahan o ilak lang palihog. Magpamasahe ko. Aw, Kamao ka man tingali yung masahe. Dali na. Dali na. kalimpyo sa Sugdi na ko, lawas siya, masahe. uy. Kaputi og buko-buko. Dali na. Sugdi na kong masahe. Oh, sir. Wow. Kalindot sa kong pamati. Okay na ba ang ako pagmasahe, sir? Ganahan ra ka? Mas okay ko ini. Uy! Jumbo! Niko. Ngangabi. Ha? Sige na. Nicole! Hoy! Asa ka? Bukawas ko! Ayaw ha! Bayag gini! Nico! No! Nico! Uy! Nag-brief na ako. Asam ka to siya padung. Sir? Sorry. Nakasabot ko siyang ibate. Sorry. Ipakalitan na ka. Pero mahiyo bagi. Ibo kong paminahon. Bisa kadiyot lang. Kadiyot na yung kayo. Kaya akong kapasabton. Pangandoy ni mo nga magkauman yung eskwela. Di ba, Nico? Naibaw ko kung usa kalisod sa inyong panginabuhi. Maong kulit yung kayong matuman ang gusto niyong may tabo. Kung way makaagak ni mo. Og nahibaw ko kung usa ni mo kaiwit sa uban. Maong daog-daogon ka ng kanunay sa banas yung maguwang. Wa ka isipang isuon, sahi nga angay ng batiyon unta sa kabayaw. Kudili, ulipon ka lang nga mahimo ra nilang diktaran sa tarang panahon kung unsa ilang gusto nga ibubuhat. O kung ganong nahibaw ko sa dagan sa mong kinabuhi nga wa ka pamabot sa bumakamot, ayaw na ko pautanap. Si Angelo. No. Wa gyud kang istorya nako sa Angelo. Ay wasap ko mangutanan niya. Now is your time to shine, Nico.
Kung usa ka ubos ang pag-ila sa mga tao nimo, mabawi raw niya ng tanan kung paminahon na ko nimo. Okay ra? Sir, Palihog. Hatagi ko kayo. Paminawa siya niko. Kay mauna kini ang katumanan sa imong mga damgo. Paminawa ang iyang isulti. Paminaw ka na ko. unsa man day ka? Kadtong ipakita na ko lihog kaniya. Mao'y magtubag sa imong pangutana. Pero kung nagtuo ka man ka na lipay ko sa akong pag-ako di ko, ingnon ta ka, nga wag yun. Ako mismo giluod sa akong pagkatao. Pero ako marinig sa, dili ako pagbuot ka maingon ko ni iditi ko. Pao, please. Sabta ko. Kaluin ko. Imo na ko. No. Ako na. Ako ang mabuhat na to. Okay? Pasagdi lang ako sa kung gusto ko. Kaya ikaw man, malipay ka. Isaan ko na nimo. Ako guspon. Himuon tagang tao nga handon na unya sa mga tao na ubos na kayo o pagtanaw nimo. Oh. Hi. Thank you for making me happy. Ug aron mo tuog ka kung unsa ko ka-honest, mutuman kung unsay ako mag-isaad. Kwarta. Uri ko. Dakong kantidad ka na. Ug pasiuna pa lang na. Ha? Imo na ka na. Pero hangyo ko lang. Oo. Unsa man? Di ba natuman naman ang imong gusto gani ha? Oo. Pero mao niya ako hangyo. Ayaw ni ipanapi. Ato ra ning duha. Ano sa katapalagan ni Nico ga? Nahuwa ko ideya. Ato nang hibaon ko mo balik to din eh. May tagbayaran ko niya sa mga adlaw nga maabsent ko sa akong trabaho aron dili ko malkanse. Unsa? Makapalta mangyog ko kung mauban ko nimo dito sa isla. Mao nga magpapayad ko eh. Kay managhoy na lang unya tagwa ko'y makubra. Ay nalang uban oy. Usa? Kung mauna mo lang gani na, nga mo di man kagbayad sa imong pag-uban ako, pabili na lang dinhe o atiman na ang mga bata aron wa alay hasol sa akong pagbiyahe. Saba galyoy. Ikaw na may gusto malipay. Unsa? Naibaw ba ako kung say mahitabo inig-abot nimo dito? Kay magdakag baon. Klaro na lang nga maghikay mo. Panang imong mga kaliwatan, nya, dili ka to nga maghugok, di ka to magtapok-tapok, di ka to manugok, aron mga ayog inom. Labi na kay karon ka pa makabalik dito. Humansaw sa katuig nga wa ka magpakita. Magtuo ba yan ayaw na nga ito mga kaliwatan nga daghan kayo tagkwarta kay taga-syudad na ta. Ada, bahala rin sila oy. Panahon na, aron sinabadawat nga dili tinuon na ilang gituhuan. Ay, Ha? Ako ipasabot nila kung unsa kalisod sa atong kinabuhi din eh, nga kundi ta makakaka, di sa ta makatuka. ay, may. Oy, hala, nay, sakyan na may unong sa tungod. Uy, kinsa may nasaag? Ay, Kinsa karon? Bibi, palihog tambu ibi. Tingalig ako ng suki sa tahi nga sa Mrs. Dison. wow, grasya hatod bay. Na, niya si Nico, kuyog sa iyang amo.
Paano na ka diha? Paliw ko, tapos kong hakot sa among ginahan ni Sirbe. Dali. Ayaw pag-alas na bukat. Hoy, sir! Payo buntag na, sir! May buntag, sir. Pastilan. May buntag. Pamin ako manong. Asa may hakoton dong, asa manani. Bugas ka na bugas. Bugas. Usa ka sa ako manong. Kaya nimo? Ay, kaya kayo! Wa kay salig sa akong gidakon. Biro ini, uy. Murag dili kabong kagon. Ilom, oy. Ato na yayungan manong oy. Ay, ayaw na, oy. Kaya ra magtaon ni na ako, eh. To man ka lang imo magwang. Sige, ako lang mo bit-bit sa karton nga gisudlan sa mga groceries. Okay, ikaw na lang sa plastic bag manang, ha? Gaan naman na. Magdali ta aron makalingko dahil si sir. Ano na tadi stugkaran mag-atubang kay hayahay. Oh, sige. Pasalamatin niyo si Sir Dave. Kaya siya ginamugos nga dadaan mo anang konsumo nga kay naluoy ba siya ninyo? Thank you very much. Lamat, sir. Lamat kay sir, ha. Kayag no na apa. Thank you very much. Kaya mayroon kayo ng butanga, oy. Uy, gamay good dili, sir, uy. No. Ang mahalon din bugas imo gipalit para namo niya usa pagid kasako. Yan ang padaghang ka ang groceries. Ayan o ka nagkwintaha pa ninyo. Kunya, di na kayo magdugay siniko, ha? Kaya na pamila ang lakaw. Oh, niya akong isaan nga kwarta para sa iyong paglarga paingon sa isla. Aron kuhaon ang inyong amahan o ginahan. Aron ilang matambungan ang graduation ni Nico. Oh, wa na'y nakuwang sa tuntuyo dinis Manila, Angelo. Kompleto, mami. Ang para nako, kang Nico, o kang Hana. Naagyot tanan. Way labot sa ubang butang nga atong gipalit para sa kang daddy. O sa atong katabang. Mami, thank you. Thank you, mami. I'm sure, magustuhan gid ni Hana ang imong gipalit para niya. Hindi kabot ato si Bumi. Ako gidayon ning ihatag niya. Ato na ko ihatag sa among school. So, manguyab na ka? Ay, di po eh. Wa pa gani mo under nga akong heart. Ma-impress ta. Para inspirasyon ba? Alo, uy. Nagdali kami. Sorry ha. Wa pagyud ko'y plano. Oh, sige, good. Bahala ka. Maunhan ka gani sa lain, tingalig muhila ka, ha? Uy! Mami, uy. Kana gyud di mahitabo mi. Si Angelo? Muhilak lang sa babay? No way! Gisuwayan rata ka, oy. Kayo magdili ka mag-apil-apil niya ng mga butanga og sayo. Pero ang ako ra yung ipahinumdum nimo nga kun mukiat na manggani ng kasing-kasing mo, maogi pilia ang babae nga parihas ni Hana. Nico, Sir? ikan karon ang pingi ang imong sinultihan kung magkatupan mo si Angelo. Okay? Kinto lang yun. Atong mapngunan ang atong malakang. Aron dili ta masami. Yes, sir. Maningkamot ko, sir. Pero nako'y plano to play safe. Ha? Unsa man? Human si mong graduation, paglain og puyo. Ha? Pero isalig na ko nimo ang pagpangita og katarungan ngadto ni ma'am nimo ug kang Angelo. Okay? Ligong katarungan para dili ka madudahan. Ako'y may bawog asa ti kaibutan. Good morning, pretty girl. Hello, friend! Hi! Mura man sa tag-usa ka tuig nga wa magkita, no? Mao gyud. Ana lagi tingali basta magkasuod daling mingaon kun na ay malayo. This is for you. Layo pa man kay akong birthday. Na. Musabot gid unya kung mag-birthday ka na. Nahog ra magugkog. Delivery boy, ana. Di man na, gikan ako. Unsa? Kinsa rin tag-iya ini? Di ni gikan. Imong sinugatan.
gikan sa mapinanggaon kong inahan. Pag sure, oy. Bro, di siya mo to. Iya bitong mami ang naghatag ana na. Oh? Murag action upang agad. Huy, sumbong tikang mami ha. Murag nasayop tingali si mami ni mughatag ini nako, no, Angelo? Murag para tingali ni Nessie? Na, samot. Day, di ta maghiskot atong pakang dako, be. Kay magsugod gyud day, panlimbaw ta kong balhibo. Hoy. Pahinumdum lang ha. Ayaw gyud palabi ang imong pagpanaway ni Nessie. Kay tigalit mo aputo ni ang panahon nga ma-in love ka niya ug maghilak kag bato kay dili ka tagdon. Imposible na. Kalagot, oy. Wag yun man dag, pasabot si Papa o si Mama da. Huwag kayo magahuna-huna. May rabag unsay rason kung anong dili makauban o dili makatambong. Kay anak ko no higayon na, kasal ko nos anak si ang suod og dato nga amiga o gibitan yun sila. Ariskado kayong manambong no. Amo lang. Di kat mauhaw nga sila iyamot nga matipon anang higayon na. Nga, saan taman ini ron? Di ko gusto mo at tubang ni Nico. Sa may buot ni mo ipasabot. Ikaw mo sultis kumanghod. Gikan ta din pantalan. Magsakay na tag taxi para sa ato. Aw ako, muuna ko. Unya ikaw, mo ilahos nitong Nico ha. Patay. Sa patay? Di na makakita ni Nico ang imong amahan o ginahan. Unsay sunod nga mahitabo. At ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer, Monique Di Gracia Sasidon. Directress, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkaw. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Imuto ko listeners ang part 2 sa may buntag pagkang moabot og puhon-puhon na po magsumpay tas may balik ko tungod nimo no. Samtang wa pa ang limbo ug ang ikaw kung kinabuhi kay bago-bago pa man ta naka-upload. Next mo semana pa ang sumpay. So ang akong sunod ani nga i-edit ang may balik ko tungod nimo mga listeners. Mo na akong sunod nga i-upload. Mga ito mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless at mga ka-listeners.